Mare? Mare? Ah, Kap! Ilaw ko mati gitara. Ay, ilapon? Ilaw ko kunta mit nga mas usari. Nagmay man na gitaran ka. Uy, nagpindas talaga ati Mare. Win. Nagmetay uni na ati Mare. Ay, manong ay pangilapon, Kap. Baka nagninamit. Ginatang ko ato iti 12 mil ide. Mayat man, Kap niya. 12 iti pinanggatang ko pero ilaw ko katakan niya mundi ko. Ti 3 mil at tapang ilaw ko. Kasano nga ati, Kap? Paunaak pa lang, ah. Sa ngaribo. O sige, okay lang Mare. Sige. O Mare. Pero nagpatig ka niya ati Mare. Win, Kap. Ano ti kuha na ato kanya, the sentimental na kanya ato ta regalo di nobya kidi. Ay, regalo na kanya maatoy. May man niya gitara atoy. Kita Mare, baka magasgas Mare. Win, ana dak ati, Kap. Mare. Tapa. Sa hangko nga ikupo sa bali mo pa atoy. Bure Mare, kita makabatok kultin no ka. Win, Kap. Batok kulit no ka, madimi balbal tog Mare. Nagpintas man ati, Kap, ng gitara. Pin Mare, nagmet. Mayat ati, ah. Kita Mare, baka pabugsak pa na mo gulgulpin no ka. Ang mga bigbig lain gas ni. Sige Mare ha. Win, Kap. Alaga ang ati nga gitara. Uy Mare, the sentimental na may ate Mare, nagpatig. Mayat man na Kap. Kaya, da pumano ka nga, Kap. Nagpatig kanya kata. Iyo, diklata, 2 milin no kaya. Uy Mare, Ni, mayat ati nga kita Mare, baka mapugsak. Mayat ati nga pagbanda ati, ah. Makon ate ni Mare, baka batok kulit ta ni banda, ano dam? Sila ko mati ka pinahaan. Uy Mare, lapo karon. Oh, pumano ka ro din na niya. Nya atin. Mare. Nagpintas met ati nga gitara. Amo mo lang kay bulbul ti ha. Ang di sa maribot. Anay man na ta gitara mo. Nya min launa yun nga kadadura nga bawal mitinin kay gidatang kumitin. Hindi na ako sa bali. Nya min launa atan.